Love Radio News. Love Radio News. Maayong hapon, aniya na ito ang Love Radio News. Atod ka na ito sa ADJ and R Pest Control. Adlaw nga Biyernes, pizza 11 sa buwan sa July. Biktima sa pang-hold up ang usa ka lalaki nga taga-Buhangin, Davao City kagahapon sa buntag. Nakuha sa biktima ang cash nga 6,500 pesos, usa ka cellphone og 1,800 pesos nga naa sa GCash account. Samtang usa ka delivery rider ang na-hold up usab sa may balusong Matina sa susamang adlaw. Ikuha sa biktima ang sling bag niini. Nga dunay sulod nga mga ID sama sa driver's license, cash nga 4,000 pesos, iPhone nga cellphone, o incognition key sa motor. Dakpa na ay katulong ang suspect na si alias Yanyan, 15 anyos sa pagpatay sa 19 anyos nga estudyanteng si Sofia Marie Coquilla. Padayon nga nagtago-tago pa ikaupat nga suspect ug nasayran nga sulod gawas na sa prisuhan apat i-turnover gihapon sa DSWD alang sa intervention program kay mga minor de edad. Matud pa nga ang mga suspect na lambigit na daan sa pagpangawat sa Maragusan, Davao de Oro ug nibalhin sa Tagum. Gibutyag sa City Transport and Traffic Management Office o CTTMO nga napulo kaadlaw sarado ang Bolton Bridge sugod alas 10 sa gabi sa July 18 aron i-repair ang expansion joints. Giingon sa CTTMO o ni CTTMO Officer in Charge Attorney Eduardo Perez nga ang request nga sarad-an ang maong tulay kay gikan sa auhag sa Department of Public Works and Highways gumikan sa nakita nga mga crack ang southbound nga tulay padulong downtown ang maoray sarad-an samtang ang padulong northbound maoray abrihan nga mamahimong two-way traffic. Gidinay sa Court of Appeal sa Cagayan de Oro ang hangyo sa Temporary Environmental Protection Order o TEPO batok sa Samal Davao City Connector Bridge sa mga petitioners. Gumikan niini gipadayon gihapon sa kontraktor ang pagtrabaho sa tulay. Kiniluyo sa mando sa Korte Suprema nga ihunong ang pagtrabaho sa SIDC human nagpaboran sa Supreme Court ang petisyon sa pipila ka individual na ihunong gumikan kay dunay makadaot nga mga corals. Imando karon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang paglangkat dayon sa tanang billboard ug pang mga advertisement nga dunay kalabutan sa pagsugal sa mga pampubliko nga lugar. Matod sa PAGCOR, hantod Agosto 15 lang ihatag nga tagal alang sa ilahang licensee o stakeholder aron matanggal na ang tanang niining advertising materials. Pulong noted ra ang nahimong reaksyon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro mahitungod sa giduso nga sugyot ni Senador Alan Peter Cayetano. Ini mao ang resolusyon ni Cayetano nga gahangyo sa International Criminal Court na tugtan si kanhing President Rodrigo Duterte sa usa ka house arrest. Matod ni Castro nga naanay kunoy giingon si Secretary of Justice Boying Rimulya mahitungod sa interim release. Ipanawagan usab ni Cayetano sa gobyerno sa Pilipinas nga formal nga iapila sa ICC ang mahitungod sa interim release ni Duterte. Ubay-ubay nga mahasako ang nadiskubrihan sa ilam sa Taal Lake sa unang adlaw sa gipigayong search and retrieval operation sa mga Philippine Coast Guard technical divers karong adlaw. Ang maong retrieval operation sa Taal Lake ikandak isip kabahin sa ongoing investigation sa mga missing sabongeros. Apan daghang netizen ang dili kumbinsido nga bukog kadto sa mga sabongero o giingong basin tanim kalansay lang kini sa gobyerno.
mao kadto ang Love Radio News. Hatod ka nato sa ADJ&R Pest Control. Ako, si Ruben Casanova Jr. Protektahi ang inyong panimalay batok sa mga peste o termite sama sa anay. Ang anay doon ang kini kapasidad nga muhinay